Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Padayon tang naghandom sa kalipay tungod sa Paskos pagkabanhaw sa Ginoo nining Huwebes sulod sa Oktaba sa Paskos pagkabanhaw. Atong yampok nga ang tibok kalibutan mahigmata, labi na ang atong mga leaders nga makaila og mudawat sa kabanhawan ni Kristo nga mao ang tinuod natong kaluwasan. Dili unta ta magpalabi sa pagsigig hunahuna nining kinabuhia hangtod managubat na lang kita. Ato sa mga yampok ang mibati nato dinhi ang atong mga benefactors and donors na siging palit sa atong slots para sa atong mga proyekto nga unta hatagan sab sila sa Ginoo sa mga grasya ang ilang gikinahanglan aron mulambo ang ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, naghiusa ikaw sa nagkalain-laing mga nasod aron mag-ila sa imong santos nga ngalan, itugot sa mga natawo pag-usab gikan sa tubig sa bunyag ang kahiusa sa pagtuo diha sa ilang mga hunahuna ug ang kahiusa usab sa gugma diha sa ilang mga buhat. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Samtang nagkupot kang Pedro ug kang Juan ang bakol nga naayo, ang tanang mga tao na tingala ug nanagan ngadto kanila sa dapit nga ginganlag portiko ni Salomon. Sa pagkakita ni Pedro sa mga tao, miingon siya kanila, mga taga-Israel, nganong nahibulong man kamo niini ug inyo man kaming gitutukan. Naguna-una ba kamo nga gumikan sa among kaugalingong gahom o sa among pagkadiosnon nakapalakaw kami niining tawhana? Ang Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob, ang Dios sa atong mga katigulangan, nagpasidungog sa iyang sulugoon nga si Jesus. Apan inyo siyang gitugyan sa kagamhanan ug sa atubangan ni Pilato, inyo siyang gisalikway, bisan kung si Pilato nakahukom nga buhian siya. Siya ang balaan ug ang matarong, apan wala ninyo siya dawata ug inyo hinuong gihangyo si Pilato nga maoy iyang buhian ang usa ka mamumuno. Ug gipatay ninyo ang tinubdan sa kinabuhi, apan gibanhaw siya sa Dios ug kamo mga saksi niini. Ug ang gahom sa ngalan ni Jesus nga among gituhuan maoy nakaayo niining tawhana sa inyong nakita ug nailhan. Ang pagtuo kang Hesus
maoy nakaayo kaniya sumala sa inyong nakita. Ug karon mga kaigsuunan, nahibalo ako nga wala kamo masayod sa gibuhat ninyo ug sa inyong mga pangulo batok kang Hesus. Dugay na kaayong gipahibalo sa Dios pinaagi sa tananiyang mga propeta nga kinahanglan mag-antos ang Mesiyas ug gituman kini sa Dios niining paagiha. Busa paghinulsol kamo ug balik sa Dios aron papason niya ang inyong mga sala. Aron moabot kaninyo ang panahon sa espirituhanong kusog gikan sa Ginoo, unya ipadala niya si Jesus ang Mesiyas nga iya nang gipili alang kaninyo. Kinahanglan magpabilin siya sa langit hangtod moabot ang panahon nga bag-uhon ang tanang mga butang sumala sa gipahibalo sa Dios pinaagi sa iyang balaang mga propeta sa karaang panahon. Kay si Moises miingon, ang Ginoo nga inyong Dios magpadala kaninyo og propeta nga inyong kaliwat ingon nga siya nagpadala kanako. Kinahanglan tumano ninyo ang tanan nga iyang isulti kaninyo. Ug ang dili mutuman sa isulti sa maong propeta, hinginlan gikan sa katawhan sa Dios ug puuhon. Ug ang mga propeta sukad kang Samuel naghisgot usab mahitungod niining mga adlaw. Ang mga saad sa Dios pinaagi sa iyang mga propeta alang kaninyo ug kamo nakaambit sa kasabutan nga gihimo sa Dios uban sa inyong mga katigulangan. Ingon sa gisulti niya kang Abraham, pinaagi sa imong kaliwat, panalanginan ko ang tanang katawhan sa yuta. Busa gipili sa Dios ang iyang sulugoon ug gipadala pag-una nganha kaninyo aron pagpanalangin kaninyo pinaagi sa pagpabiya ninyo sa inyong daotang mga buhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. O Ginoo akong Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan diha sa tibuok kalibutan. O Ginoo akong Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan diha sa tibuok kalibutan. O Ginoo among Ginoo, pagkamahimayaon sa imong ngalan sa tibuok nga kalibutan. Unsa ba ang tawo nga nanumbaling ka man kaniya? O ang anak sa tawo nga nag-alima ka man kaniya? Gihimo siya nga ubos lamang og diutay sa mga anghel. Ug gipurong-purongan mo siya sa himaya ug kadungganan. Gipamando mo siya sa mga buhat sa imong mga kamot.
gibutang mo ang tanan, ubos sa iyang tiilan. O Ginoo among Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan, liha sa tibuok kalibutan. Ang tanang mga karnero ug kabakahan, ug ang mga hayop sa kaumahan, ang mga langgam sa kahanginan, ang mga isda sa kadagatan, ug bisan unsa nga nagalangoy sa kalawran. O Ginoo akong Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan, liha sa tibuok kalibutan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan ug nga nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa paan. Samtang nagsugilon pa sila niini sa kalit, mibarog ang Ginoo sa taliwala nila ug miingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Nakurat sila ug nalisang ug naghuna-huna nga nakakita silag espiritu. Apan miingon siya kanila, nganong nabalaka man kamo, nganong nagduha-duha kamo. Tanawan ninyo ang akong mga kamot ug mga tiil, ako gayod kini. Hikapa ako ug makita ninyo kay ang espiritu walay unod ug mga bukog, ingon sa nakita ninyo nga ania kanako. Gisulti niya kini ug iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug mga tiil. Apan wala gihapon sila makatuo, hilabihan ang ilang kalipay ug kahibulong. Busa gipangutana sila ni Jesus, "Duna ba kamoy makaon dinhi?" O gihatagan nila siya usa ka buok sinugbang isda o gidawat kini ni Jesus o gikaon sa ilang atubangan. Unya mingon siya kanila, kining mga butanga maugayod ang akong gisulti kaninyo, samtang ako uban pa kaninyo. Kinahanglan matuman ang tanan nga nahisulat mahitungod kanako sa balaod ni Moises ug sa mga sinulat sa mga propeta, ingon man sa mga salmo. Unya gipasabot niya sila sa kasulatan ug miingon siya kanila, kini mao ang nahisulat nga ang Mesiyas kinahanglan magantos ug unya mabanhaw sa ikatulong adlaw, ug nga sa iyang ngalan ang mensahe mahitungod sa paghinulsol ug sa pagpasaylo sa mga sala kinahanglan isangyaw ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Kamo mga saksi niining mga butanga.
ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong pagtulunan nga gibase gyud sa Bible nga ang lawas ni Hesus nga iyang gigamit dinhi sa kalibutan, iyang gidala ngadto sa langit. Nya nisunod pod niini ang lawas nga gigamit ni Maria dinhi sa kalibutan, iya sang gidala ngadto sa langit tungod sa kabubuton sa Dios, tungod sa kabubuton ni Hesus. Kay ang lawas nga gigamit ni Hesus gikan man sa lawas ni Maria. Nya si Maria sad sama ni Hesus wa gyud magpagamit sa iyang lawas aron makasala. Kumusta man ang inyong lawas? Nakasa na o wa? Kasa. Mao na di na gyud ang atong lawas nga gigamit dinhi, di gyud kaadto og langit. Muagi gid siya pagkadunot diha sa yuta or sa sementeryo. Lingiyay mong tupad na madunot ra ka. Na kanang imong lawas madunot ra na. Gani murag naa na may daghang mga tiwasuno, no? Mga dunotono na ba? Ya, di ta mahibong ana kay matud pa ni Kristo matuman man gyud ang kamatuoran. Mao masay kamatuoran para niya iyang gituman. Nakaron unsaon man aron ang atong lawas dinhi sa kalibutan makahatod nato ngadto sa langit kadtong gipuy-an ron ni Hesus ug ni Maria. Matud pa diri sa unang pagbasa, matud pa ni San Pedro, kinahanglan motuo gyud ta sa gahom sa ngalan ni Hesus. Kining atong lawas madunot ra ni dinhi. Pero kung motuo ta sa gahom sa ngalan ni Hesus gikan karon mao na atong sundon, sama sad sa bakol nga ang iyang lawas dili na makalihok, gipalihok ra ni Hesus gipalihok sa ngalan ni Hesus. Muna nga kung mutuo ta pasabot dad-o nato kanunay ang ngalan ni Hesus sa atong mga buhat o sa atong mga planos kinabuhi. Kamo inig trabaho ninyo, nagdaba mo sa ngalan ni Hesus o sa imong ngalan? Pananglitan dili ka tagaan og overtime pay. Masuko ka? Kung kada ka sa ngalan ni Hesus, wa magkinahanglan ana overtime pay. Ang gikinahanglan ni Hesus mao nga motrabaho ka, mag-alagad ka sama sa gibuhat ni Hesus, dili magpabayad. Ano man tungod kay kanang imong lawas madunot ra na, bisag bayran pa nagtagpila ka milyon dili na makapugong anang imong lawas, madunot ra gid na. Nya kana sang gibayad nimo nga gisweldo dili na maoy makapaadtos langit sa imong kalag. Unsa may makapaadtos langit? Ang imong trabaho, ang gigamitan nimo sa imong lawas. Mo na si Jesus wa maguol nga tulo ra siya ka tuig nagamit sa iyang lawas pagsangyaw. Namatay na siya or gipatay na siya. Nga naman, di man importante ang gidak-on sa atong success or ang honor or ang kwarta nga atong nahipos, ang properties nga atong napundar kuno. Di man ang importante kay madunot ra maning lawasa, ang gigamitan aning lawasa. Mao na si San Pedro ug ang iyang kauban niingon, ay mo paghuna-huna nga ang among pagka-Diosnon, ang among pagkabuutan maoy nakapalakaw aning tawhana, dili ang ngalan
ni Jesus nga among gituhuan. Kamo mutuo ba mo sa ngalan ni Jesus nga gamhanan? Mayo. So di na mo ron mangayog sweldo. Kung magpahulam ka unsa may sugo sa ngalan ni Jesus aron ka maluwas, maningil o dili maningil? Kusga ko na be? Kana. Inyo nang sundon. Di na ka maningil. Maningil ang yapon. Unsa may sugo sa ngalan ni Jesus para sa mga batanon nga dalaga o ulitaw, magpuyo-puyo o magpakasal o sa una tinukhangay? Kana magpakasal o sa una pa magtipon, una pa mag-sex. Kalisod ba sa dana, Pader? Lisod na siya kung di ka maghuna-huna nga ang imong lawas madunot ra na anytime. Lisod na siya kung di ka maghuna-huna nga ang grasyas Ginoo mo'y mulig-on sa imong paghimog desisyon aron makabuhat niya ng gitawag og purity. Lisod na kung dili ta maghuna-huna nga ang ato ding lawas pwede dining ubanan sa Ginoo, gamiton sa Ginoo aron pagwagtang anang sala. Kaya dahil mong ingon, kinsa bagoy dili makasa pa dire, hasta gani ikaw nakasa man ka. Makatagan man sad ka. Pero wa na magpasabot nga dili ko malimpyo gikan karon hangtod pagpadayon. Kung nakasa ko gahapon, pwede kong maglimpyo karon kung musugod na gyud tuo sa ngalan ni Jesus. Mabita na nga kanang nay magpa-counseling nako, yang asawa magsigilakila kay nangabit ang bana or usahay ang bana magsigilakilak nangabit ang asawa. Nako higugma lang na tuhui gyud nga sa imong paghigugma niya matakdan ra gid na siya, mahimo ra gid nang buotan. Sa kanus pa man, Pader, nga 15 naman ni katuig nga tuan na nagpuyo siyang kabit, mubalik pa ka na nako di na nakinahanglang mubalik nimo. Ang importante nga mabag-o siya aron ang iyang lawas magamit niya sa pagbinuotan. Ug kanus ana tuhui ang ngalan ni Jesus nga mo'y mubag-o ana. Nya oyon mo anang akong analysis. May klaro. Naingon ako pagsulti na ko anak buutan biya kay siya ga-serve ko siya simbahan. Lektor man tingal ito siya, salmista ba to, pero dili dinhi. Akong ingnan nga kay ning sulti man siya nako nga ang iya kunong bana ni biya niya dili na lang sa kuno siya mudawat kay to na man gid nagpuyo sa kabit na nam sa kuno yung mga anak. Nako dili oy gikan karon isipa gid na siya nga imong bana. Higugma agid siya kanunay isip imong bana. Isa pa dirwa naman siya mahigugma na kung ako dili na mo'y pangitaos Ginoo kung ang imong bana misukli ba paghigugma nimo, ikaw pagsigig higugmas imong bana kay basin unyag naay moabot nga murag nagpabanabana matintal ka og higugma. Nya inig higugma nimo di ilisan to nimo imong bana, di man mo makasal, di magtinukhangay mo. Di purting sala ang imong bana nakasa og adultery, kasa sa kag adultery sa halaana din na Pader nako isa naraba untay nanguyab na nako patay ka diha, patay gyud ka diha gyud ay gyud ko di pwede Pader di nako pwede man na kun wa nay bisa ang inyong kasal nya unsaon man agi anang proseso sa pag-declare og nullity sa inyong kasal. Mo file ka og annulment sa civil o sa simbahan. Pila man say magasto ana Pader nako labing menos mga 150,000. Jala kadako. Balisod magikupakaon aning duha nako ka anak. Nako na ay nalag apply naliti ngano magasto-gasto pa man ka nagugma ra may gikinahanglan. Nya mo hapit naman sa kamamatay kaya itong pagsulti niya nako mga 40 naman kapin yang edad nako wa na nanakas bracket sa mga patyonon. Ayaw na lang pagsigig hunahuna nga
makakita pa ka og laing bana. Ay na lang. Ang peligro yung kayo na ini-text nako, dugay na siyang nabiyuda. Murag 70 naman tingi edad niya, 70 kapin. Yung siya, Father, na may nanguyab nako, tininuod ka ning iya. Nako, ang naong sa 70 anyos, nangutana, pagkit Father, oy, tabangi ko, sama ni tininuod ning iya. Ay, ning mga nang ambisyon na magani uban nga hapit na lang mga matay wag taon katilaw ana nya ikaw hinoong mag question pa ka diha ayaw na pag question nako kuan na lang focus na sa imong pagtinarong ato bangas Ginoo kay hapit na gyud ka stinta na gyud kakapin di lisod na kay karong 100 years old oy nya unsaon pa man sad na nimo nya mangutana pa jud kag tininuod ba mo na nga ang ngalan ni Hesus mo'y mupatinaw sa tanan og makapakurat sa tanan mahibong ka ang buangon kaing tao sa sige nimong higugma ni nahimong buutan mo nagibuhat ni Monica ngadto sa iyang bana og ni Agustin nga iyang anak mao sa nagibuhat nila ni Bishop Chupilo Kamumot ni San Vicente Ferrer og sa tanang mga santos ngadto sa mga tao nga nagsigig yubit ug nagsigig tamay nila sa kaulahian nagsigig nagyugdaig nila mao sad na ang atong buhaton sa ngalan ni Hesus atong buntugon ang tanang sala gikan sa atong kaugalingong sala ug ato sang tabangan ng uban unsaon man ang lawas gamiton gyud sa pag-alagad sa Ginoo. Pananglitan ka ng pagpalit og slat. Unsa man na? Nahauyon ba na sa ngalan ni Hesus o wa? Daghan ba yung gaduda na? Ikaw pader, sige kag ingon-ingon nga ang mupalit og slat, malangit, murag gaduda, mamingdi na tinuod. Ana sila? Bigo na, pangutan ako na imong tupading na. Unsa man ka, kumbinsido ka ng isulti pader? Dili. Kaya nginyo ra bangon-ahona nga kung tigumon ang kwarta, maluwas ko, doon ako'y maayong kaugmaon. Nya og isigi ko nigpalit og slat, mahurot ni, unsa na malay akong kaugmaon. Ana ra ba ta? Sa dihang gisugo ni Hesus nga ibaligya ang tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos kadtong batan-on nga iyang gisultihan ani nga dato kayo mibiya kaniya. Apan sa laing bahin, dunay wa sultihin ni Hesus nga usa ka kabus kayo nga byuda. Kabus nga byuda. Ang iyang kwarta duha ka sentabos na lang para ilang pagkaon para mabuhi ang ilang lawas sa iyang anak ug niya niadtong adlaw. Iyang gihog sa kolekta dito sa templo nakita ni Hesus ug ningon si Hesus ang nakalipay sa Ginoo sa mga mihalad karon mao kining maong byuda. Nya kun malipay ang Ginoo nato unsa may sunod iyatang buuan sa tanang mga grasya. Muna kanang kutob mong palit og slat moingon dayon ko nalipay ang Ginoo sa imong gibuhat. Paabuta ang iyang baos. Nya mo text ang uban ni baos naman pader lipay naman kaayo ko. Nya dako kayong mga grasyang niabot sa among kinabuhi di ma-explain. Amo nang naadik na kuno sila palit. Muna gahapon ang ato ng kwintada sa atong halin niabot na ang atong SBF dag og 13,906 ka slots. Pakpak. Salamat. Hapit na mo tungtong sa 14,000. Niya ang ato sang special slot nga GPHJ para rabanis atong pista niabot na sa 14,344 ka slots. Pakpak yapon. Sa inyong paminaw, mahurot ka ning 30,656 ka slots. Hangtod karong 29. Tag 100 raman ni basig mahurot ni siya. No? Ato gining hotdon kay mao man ang atong gitawag og
contribution para mulampos ang atong pagsaulog sa pista o sa Holy Week. Nagmalampuson man kayo ang atong Holy Week, nakagasto naman tani, ato sang palampuson ang atong pista. Daghan tag activities. Karon magsugod na ta sa atong hirikada or hirikanhong pagmotorkada. 7 ni kaadlaw gikan karon hangtod pitsa 19 nga kada human sa misa nato sa alas 6 magmotorcade ta, libot sa tong parokya. Ang ato aning sundon ang pagwagtang sa mga dautan nga espiritu sa tanang suok sa atong parokya o sa kalibutan. Mao nang mag-motorcade ta, kuyog ang imahen sa atong patron. Ngayon kapit sa 20, mao na ang atong opening salvo para sa atong pagsaulog sa Novena Masses sa ato dinhing kapistahan. Ang atong obispo, atong talahorong arsobispo sa Sugbo, ang iyang misa pontifical himuon sa ika-Domingo, ika-4 nga kanini ang nobinaryo sa atong kapistahan, kay di sila kalugar og pista, kay dunay mga meetings. Muna nga kining tanan ato ning gibuhat nya ngaron malambuon pagpadayon magmulambo ang atong pagtuo. Nagkinahanglan man tag financial mo nang ato ning gi slat-slat. Kamong mga arang-arangan pagkabutang, di na lang muna ko himuon nga hermano hermana na i-announce gyud muna ko diri kay dili kay na dakog ikatabang ninyo. Palit lang mog daghang slat, ang Ginoo mo'y muhimo ninyong hermano hermana dito siyang gingharian. Kana mo'y mas dako pa na siya impact sa inyong espirituhanong kinabuhi. Nya kamo sang mga hapit way kaon, palit gyapon mog slat aron magdaguok ginang inyong tiyan. Wa na mo'y kaon kay inyong gipalit og slat, pero mas makalipay mos Ginoo, tagaan sad mo og katagbawan nga wa nay katapusan. Ako sa una magdaguok sa ni akong tiyan sa kagutom, labi na tong ga-eskwela pa ko, pero nitukod kog organisasyon na ako'y magsigi gasto, way pagpanumbaling maglakaw na lang ko, magsudan na lagloy ag asin, sige lang yung tampo sa katilingban. Nag-anam yung kaabunda ang akong pagkaon, labi na tong nagtrabaho na ko, hawa na, dili na gyud ko magutman, hangtod na pari pa gyud na nang hatag na og mga pagkaon. Ni awas na ba? Ana. So kamong mga way pagkaon, palit mog slat. Primero agas ginong imong singot. Kay wa na manggay pagkaon, nya muhilab imong tiyan. Sige lang jud hatag. Tanawa, di ba moabot yung panahon nga manghatag na jud kag pagkaon ngadto sa tanang mga gigutom or daghan nga mga gigutom. Ingon ang usas mga opisyal nato dinhi nagkastorya mi, kapila makahatag og bugas nga tag 5 kilo rice pader sa usa ka tuig. Nakusukad pag-abot nako diri, murag mag-average gitingalig 4 ngadto 5 ka higayon kada tuig. Tagpila man sa imong mahatagan, nako mag-average pod og tag 2,500 ka pamilya. Uy, kadaghan gud ana. Nako, gusto ka mo tampo? Wa man sad mo tingog ni smile raman. Basin pag mo tampo to. Ana, no? Sige, manindog na ta mga buotan. Mga igsuon, ang kaalam sa balaang kasulatan nagpadayag sa plano sa Dios nga dili gayud mapakyas. Busa uban sa atong pagtuo sa gamhanang ngalan ni Hesus, kita moingon, Ginoo ubani kami kanunay. Ginoo ubani kami kanunay. Nga isip simbahan, magmatinud-anon kitang musangyaw sa ebanghelyo sa paghinulsol ug pasaylo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo ubani kami kanunay. Nga diha sa pag-ila nato sa kaayo ni Kristo ang nabanhawng Ginoo, madala nato ang katilingbanong kaangayan ngadto sa tanan, magampo kita sa Ginoo.
Ginoo, Bani bani kami kanunay. nga ang balaang kasulatan maglamdag kanila, nga na sa kangitngit sa sala, ug sa kawalay paglaom, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, bani kami kanunay. Nga maila nato ang presensya sa nabanhawng Ginoo, diha sa Eucharistikanhong pagpika sa paan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, bani kami kanunay. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, bani kami kanunay. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, bani kami kanunay. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, bani kami kanunay. Nga ang mga nangamatay, mabanhaw ngadto sa hingpit nga kalipay, diha sa presensya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, bani kami kanunay. Dios among amahan, ang among kasing-kasing, nagdilaab sa gugma kanimo, dawata kining among mga pangamuyo, nagituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ihalad ko karon, naglaom ako, kini makapahimot kanimo. Diyutay lang kini, ihalad ko karon, abang kinasikasin. Watat, kining akong ihalad, Ginoo. Abot sa'yo ang imong ipatikay. Diyutay lang kini, ihalad ko karon, abang kinasikasin. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga maluluyon kining mga gasa nga among gihalad, nga mapasalamaton alang sa mga bag-ong nangatao diha sa bunyag ug alang sa dali nga panabang gikan sa langit, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining adlaw nga mahimayaon kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay, gilaglag niya ang among kamatayon, ug sa pagkabanhaw, giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw,
Nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga hiula alang kadinyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, hining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami ang mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himuha kaming angayan nga magkaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ama namin na nasa mga langit, pagdaiguan mo ka na, huwag ka na
panagkasala ka namo, ug dili kami tugyan sa pagsulay, tinuluan mo sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. kay imo man ang gingan Maria, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahimturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dili ako angay nga kalawat kanimo apan ipangulo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Magampo kita. Patalinghugi o Ginoo ang among mga pangamuyo aron ang lukat nga among gibayad alang sa among kaluwasan maghatag unta kanamo sa hinabang niining kinabuhia ug magpadangat sa mga kalipay nga walay kinutuban diha sa langit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gahom sa Dios or Dios nung gahom. Niya mahitabo ra ni kung mutuo gid ta nga ang ngalan ni Hesus mao ang atong kaluwasan. So salamat sa mituo sa mga pulong ni Hesus o mihatag nato dinhi sa ilang mahigugmaong pagpaambit sa ilang grasya ang namalit na tugslat. Ako nang ikaingon kaganiha ang atong SBF DAG para sa atong kapistahan o para sa atong pagtukod sa kumbento nahalina na tag 13,906 ka slots ana apay 62,094 ka slots nga tag 500 per slot nga nahibilin. O ato laning padayonon pagpalit gyud aron madayon gyud kahuman ang atong kumbento. Nya ang ato sang special slot nga GPHJ or God's Protection, Healing and Joy nahalina na punta og 14,344 ka slots. Ana apay 30,656 ka slots nga tag 100 per slot. Medyo dako-dako siya tan-aon pero basig mahurot ra ni natog palit. Salamat kay sa tanang namalit. Ato silang pakpakan. Salamat kayo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.